Tungod kay naapektuhan sa pandemya ang negosyong pag-export og saging, usa ka inahan ang nahimong instant plant grower. Atong sayron ang istorya sa pagbarog pinaagi niining report. Ang matag moagi sa crossing sa Barangay Migkawayan, Davao City, makalingi gayud sa mga nindot nga bulak nga makita gawa sa panimalay ni Eileen Sabate. Matod ni Eileen, ang mga nindot nga bulak natanom lang panahon sa pandemya. Nindot o rare ang iyang mga koleksyon. Pamalit og saging tapos akong bana nag-drive sa 911. Hinay na jud sir, hinay pud ang barato pus mas barato. Sa wala pa ang COVID-19, negosyo nila mao ang pag-export og saging. Pero kay naigo man sa pandemya, swerte na kuno nga dunas lay order sulod sa 2 ka bulan. Busa uban sa iyang bana na desisyonan niyang mahimong plantita ug mananom og bulak nga ilang ibaligya. Nabaligya pud nun jud sir. Kaya na may mga hapit usahay. Nakapokus yung gapon mi ani. Pero kuha naman lang ko mong saging, twice a month naman lang. So kaning at least sa At least nati panghuan ginagmay. wala damha nga daghan day mo palit sa mga similya nilang petonya o kumintang. Busa kini na ang ilang negosyo karon. Ang storya ni Eileen, pagpamatuod nga bisan namatay ang ilang negosyo tungod sa pandemya, dunay hapoy moturok, pinaagi sa diskarte ug paningkamot. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.